Nindot ang kinabuhing kaminyoon kung makabaton tagapikas sa kinabuhi nga ikasinabot nato sa tanang panahon. Kanapitang magdugtong jud ang inyong mga hunahuna, pulong ug buhat. And for today's video, samahan niyo po kami ni Mister. We are on the way to Osmeña. Kaning Osmeña, di dyan mi mapulan magbalik-balik kung ginahan mi mag-relax. Kay naa dinhi ang daghang mga tourist spot nga lugar which is very affordable lang. Ilabi na sa among part, dili kay gasto alang kanamo kay usay magmotora mi plus usay magbalon rasad mi. Ang una namong gianhi ang viewpoint nga located sa Tinindugan. Kabalo ba mo pilay entrance dinhi for only 60 pesos only. Asan ka pa, di ba? Very affordable ra. Mga igsuon, while kini nga video magtan-aw mo, tuguti ko ninyong akong ibahagi ang mga panghitabo sa akong kinabuhi sa dalaga pa ko. Which is grabe ang mga pagsulay nga akong nagian. Kabiguan sa pangandoy, kabiguan sa gugma, mga pagtamay, mga pagsakit. Pero nakunahon ako ba? Salamat kay sa Ginoo nga nakasinati ko ato. Kay agi atong maong pagbatia, mo to'y dalan nga diin mas nilawom pa or mas ni-close pa ang akong relasyon sa Ginoo. And I realize now nga ang akong kinabuhing kaminyoon mao day usa ka dakong grasya nga iyang giandam kanako tungod kay ang pinaka-happiest moment sa akong kinabuhi nga makaingon jud thank you Lord ang panahon nga ako naminyo na. And blessed enough nga gitagaan ko niyag bana nga ikasinabot gid nako sa tanang panahon nga diin wala naghatag kanako kabug-at sa kinabuhi kundi kalipay. Nganuman, not all married couples sa tong panahon karon nagmalipayon. Ang uban kung walang joy anak kasurindero na. Ang uban tukob sa mga pag-antos, kasakit, tungod kay nakabaton sila kapikas sa kinabuhi na sila dinapatan, sila pasakitan sa mga pulong, dili mo timbang kanila, or ang gibuhat puro pagpabuyag lamang nga din sila masakitan. Tinuod yun ang ginaingon sa karaan. Ang kinabuhing kaminyoon maanindot kung makabaton tagkapikas sa kinabuhi nga ato ikasinabot. Pero kung makabaton tagba nag-asawa nga di nato ikasinabot nga puros kasakit lamang makaingon sadta, may pa wala na lang tani sulod sa kinabuhing kaminyoon. Munang for those couple nga diin ang problema kamo karon sa iyong kinabuhing kaminyoon, ang masulti lang jud nako. Please pray. Iampo lang jud ninyo kay sa Ginoo mahimo niya ang paghatag o pagbago sa tao. Sa hunahuna o pagbati. Kaya diya sa pagampo, makahimo gyud sa butang milagro. And for today's video, dito lang muna. Salamat po.